bahin sa Ebanghelyo ni San Mateo, nahitabo kini human sa pagpakaon ni Jesus sa 5,000 nga mga tao nga diha nagilirong kaniya o paagi usab sa iyang pagpanudlo. O ang konteksto sa atong Ebanghelyo karon gibasa gikan ni San Mateo mao kini si Pedro gibati gud og kahadlok una sa tanan tungod kay nakit-an niya nga dunay naglakaw sa tubig. Ikaduha nga kabahin sa konteksto nga sa dihang nakabantay siya sa hangin o balod, sa dihang naglakaw na siya sa tubig, nahadlok na pud siya. So mao na nga ang nahitabo naghinay-hinay siya pagkaunlod. O mga igsoon, kini nahitabo tungod sa iyang gibati nga kahadlok. O siguro kung atong susihon sa mga atong kinabuhi, daghang mga higayon nga ang kahadlok miabot ka nato. Usahay gibuntog ta sa kahadlok, no? O gani kung moabot na kining ka fear or kalisang o kahadlok ka nato, makahatag ni kaluya ka nato. So mga igsoon, ang atong Ebanghelyo karon naghatag og mga pipila ka mga reflection o pamalandong kanato ilabi na sa atong kinabuhi. Kay daghan ang atong gikahadlukan. Kumuabot na ang time nga usahay masakit ta, usahay sa mga problema nga bugat nga moabot kanato ilabi na sa atong banay, sa atong pamilya, or sa mga panghitabo sama ni anang mga bagyo o mga katalagman na ang atong kahadlok. Nganuman tungod kay nasinati na nato kung unsay ikahatag kini ug unsay kalisod nga atong masinati kung kini moabot sa atong kinabuhi. Pero sa atong Ebanghelyo karon, si Kristo, no, nagpaila sa iyang kaugalingon. Og diha kang Pedro matud pa sa unang kahadlok ni Pedro na ay multo nga naglakaw sa tubig. Ug unsay giingon ni Jesus, ayaw kahadlok ako kini. Una sa tanan, naa si Jesus nga mo tabang kanato. Naa siya nga muluwas kanato sa atong mga kahadlok o mga kalisang nga atong nasinati. Apan unsa man ang gipangayo kanato sa atong Ginoo, ang atong pagtuo. Ligunon ang atong pagtuo o ang atong pagsalig kaniya. Mo nang miingon siya kang Pedro, sa diyang si Pedro miingon nga, Lord, kung ikaw ka na, palakta ko sa tubig, nganha kanimo. Nakalakaw siya, tungod kay naa ang iyang pagtuo. Pero mga igsuon, ikaduhang insidente nga sa dihang mihuros ang hangin, most probably midagko ang balod sa dagat samtang siya naglakaw. Niunlod siya o miingon siya, Lord, luwas sa ako. O gikabot siya ni Jesus o naluwas siya. O miingon si Jesus kaniya, pagkagamay ba sa imong pagtuo? Ngano nagduha-duha ka man? Another thing nga giingon ni Jesus kanato karon nining maong kabahin sa Ebanghelyo nga dili kita angay nga magduha-duha sa iyang presensya. Tungod kay sa matang higayon nga kita nakatagamtam niining mga kalisod, kahadlok o kalisang sa kinabuhi. Anaa siya andam nga mutabang kanato. Lord, save me. Ginoo, luwas sa ako. Mao kini ang pulong nga atong ihatag, nga atong ipadayag ngadto sa Ginoo. Og si andam nga mohatag sa iyang kamot, mohatag sa iyang kaugalingon aron kita luwason sa matag higayon nga anaa kita nining maong mga kahadlok sa kinabuhi. Siya nagpahinumdum kanato. Dili kita angay nga mahadlok,
dili kita angay nga maluya sa atong pagtuo, o dili kita angay nga mawad-an sa paglaom, tungod kay siya ang tinubdan ni ining tanan. Mga igsuon, nasahid ako nga ang temptasyon sa atong kinabuhi sa kahadlok na akanunay. Pero unta, dili usab mawala sa atong kinabuhi ang atong pagsalig sa Ginoo nga anaa siya kanunay bisan sa unsang panghitabo sa atong kinabuhi. Ang ato lang siguro nga kita mosalig og atong palambuon og palawmon ang atong pagtuo diha kaniya. Kay bisan unsa nga mga kalisod kini mahimong sayon para kanato. Kung unsa man ang mga kahadlok nga atong gibati, mapapas kini tungod kay ana ang Ginoo nga muluwas kanato. Ang atong pag-ampo unta kanunay moingon kita, Ginoo, luwasa ako. Ginoo, tabangi ako. O Ginoo, liguna kanunay ang akong pagtuo. Amen.